Ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, Marso 14, 2021. Ang pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa Kronikas. Ang mga pangulo sa Huda, mga pari ug mga katawhan, misamot pagka masupilon. Gisunod nila ang tanang sa lawayong buhat sa kanasuran, ug gihugaw-hugawan nila ang templo sa Ginoo, nga gibalaan niya didto sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan, nagsigig pahimangno kanila, pinaagi sa iyang mga alagad. Kay nahingawa man siya sa iyang katawhan ug sa iyang templo. Apan, nagpadayon sila pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. Gitamay nila ang iyang mga pulong ug gibugal-bugalan ang iyang mga propeta, ug dili na kini mapuypoy. Busa nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan. Gisunog nila ang templo ug gigunob ang kuta sa Jerusalem, ug gisunog ang mga palasyo ug giguba ang mga mahalong galamiton. Gibihag sa hari ngadto sa Babilonia kadtong wala mamatay sa gubat, ug gihimo sila nga sulugoon niya ug sa iyang mga anak, hangtod na ilog sa Persya ang iyang gingharian. Nahitabo kini aron matuman ang pulong sa Ginoo, pinaagi kang Jeremias, hangtod nga ang yuta makapahimulos sa mga tuig nga igpapahulay. Sa panahon nga gipamihag ang katawhan sa Huda, nakapahulay ang yuta sulod sa kapituan ka tuig, sumala sa gitagna ni propeta Jeremias. Sa unang tuig ni Cero, hari sa Persya, natuman ang pulong sa Ginoo, pinaagi kang Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Cero sa paghimo niining kasuguan sa tibuok niyang gingharian. Nag-ingon si Cero, "Ang Ginoo, ang Dios sa langit, naghatag kanako sa tanang gingharian sa kalibutan, ug gisugo niya ako pagtukod og usa ka templo alang kaniya didto sa Jerusalem nga sakop sa Huda. Bisag kinsa sa iyang katawhan makahimo pagpauli sa Huda, ug mag-uban kaniya ang Ginoo." Ang pulong sa Ginoo. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga suba sa Babilonia, nagalingkod kami ug nagahilak sa among paghinumdom sa Sion. Didto sa mga kahoy ni adtong yutaa, gisab-ong namo ang among mga alpa. Bisan ang mga mananakop kanamo, nagahangyo nga bungaton namo ang mga titik sa among mga awit, ug ang among mamimihag nag-awhag kanamo nga maglipay, awiti kami sa mga awit sa Sion. Unsaon man namo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo diha sa yuta nga langyaw.
kun hikalimtan ko ikaw o Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamot. Mutapot unta ang akong dila sa akong alingagngag, kun mahikalimot ako kanimo, kun dili ko palabihon ang Jerusalem labaw sa akong kalipay. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato, nga bisan pagani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios, ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo, aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini niya aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon sa naghingapin niyang grasya diha sa gugma nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kita nga binuhat sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kitag maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab, aron nga ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot, ang kahayag ni anhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tawo ang kangitngit kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang binuhatan, ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini.
kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.